what's up mga guys? Mga guys. Wala intro Wala na intro. Wala na duhar man meron. But ang uban, nagato mo sila Sambanga, silang Brent, silang Benz. Bibiyaan mo. Sorry pud no ay wala na may vlog. Pila na ka week o months. Dugay-dugay na pud no. Wait, grabe. Dugay na pud wala may ka-upload. Yan to medre nangaligo. Berting inita kanina. Grabe. Summer. Tamo sa kuan. Sindi Pikalawag. Pakilawag. SND. So mga to dito no, ditong lugar ana. Kana. Dira may mga dito. Dol. Duha rami wala si Rafi Dudut, si Brent, si Benz, Jack wala. Kami si Aegis Vlog. Laron TV. Sira tag TV ani, way vlog. Lo. Kuha gibug. Talo koy bug. So guys, layo pa among malakwan no. Layo pa jud. Ambot sa among abot ani. Ya, amusta man atong summer vacation, bro? Yeah, pero boring ha. Boring. So, ani kanin daw summer vacation no kaning liman ka bisag asa ra nga lugar. Adto amabot ko og sala. Wala. Pag-ugma, napugos sa kwarto. Then, napugos banggira. Napugos likod balay. Na nindot akong summer. Halos natumba na tingali ko tanong sa loob sa balay tingali. Nana nindot akong summer no. So, mag-vlog, laro-laro sa karon din. Grabe ka. Init. Hot kaayo. Nana din yung summer vacation dahil. Nana nindot sa summer vacation. Ikaw pa manglugag. Ikaw pa magluto. Sudan, hugas, paso, nilig. Nana nindot sa summer. Nabaging ko sa summer da. So, inato pa din tong summer vacation nila. Guys. So guys, magkita na tayo dito no. And 3, 2, 1. Whoop! Oh, naalala tayo guys no. Perting dalias transition. Gituyok ra. Kabulon mo ra. Ang asam eh. Tara. Perting tasa. Of the mga bro. Ngat-ngat tas. Layo pa kayo guys no. So ingon pa si Kong no, nasa life pack ano. Duhaon niya pagtamak. Life pack. Sakto ba nang ang gigian bro? Dami na. Napamid adtuon sa taas tra. Hindi ko wala kami borno agi. So naa pa mi diri sa ubos. Wala mi kitag dalan. Oh, dilana ni. Hadaw. No itanam ni diri. So guys, nakakita na tagdalan. Muna na dito. Sure na dito. Sure na dito. Tara. Wala pag ginawa yun. Nagaling siya. Kumay na. Grabe ko liwa pa balong. Lo. Guys, tanawan ninyo.